Tulo ka minor de edad sa La Libertad, Negros Oriental, gipang rescue human matrap sa kusog nga sug sa suba nunot sa daotang panahon. Kiniuguban pa sa report ni Juan May Rondina. Magkabitay-bitay na rin. Na-trap sa baha. Kini ang nahitabo sa magsuon ug sa ilang ig-agaw kagahapon sa buntag. Dali nga mipahigayon og rescue ang mga miyembro sa La Libertad DRRMO aron makuha ang magsuon, edad 14 ug 17 anyos ug ang ilang 16 anyos nga ig-agaw. Wa na makalabang ang mga biktima tungod sa kakusog sa bulog sa tubig sa Mandapaton River nga nahimutang sa barangay Sulungon, La Libertad, Negros Oriental. Matod sa local DRRMO sa La Libertad, natug ang tulo ka minor de edad sa ilang payag nga gipabarog sa isla nga anaa sa tunga sa suba. Wala na makabiya sa dapit ang tulo sa kakusog sa sug. Tungod niini, daling nagpatabang ang mga ginikanan sa rescue group. Giangkon sa usa ka opisyal sa DRRMO nga naglisod sila ug wa dayon nila makuha ang mga batanon tungod sa kakusog sa bulog sa tubig. Dihang mihinay na ang sug, dinhi na nila gihimo ang ilang rescue operation. Luwas nga nakuha ang tulo sa wala pa ni balik sa pagsaka ang level sa tubig sa La Libertad River. Di man din na maagian dyan siya unta o buwan ako nga baha. Akatakaning mo, di na siya kaay mo lalong diha. So dako, lapad ko na siya, bali na ay mga balay-balay, na ay nangatulog, dito sila nangatulog. Yawa man sila kalabang paingon sa Pikas Barangay. Ngayon pagkabuntag, nagkakusog ang baha, munang iparescue na lang sila, kaya natrap naman, di naman sila kalabang. Uban ni Clans Gabutin, Luan May Rondina, Balitang Bisda.